Ang kinabuhi puno sa tanghaga, lisod hubaron, mga misteryong nagtago likod sa matag tao, mga pangutanang matubag lang inig-abot sa tukmang higayon. Ug matag tao may kaugalingong misteryo, may mga pangutana nga nagalibog kaniya, may mga nangaging panghitabo nga gusto na niyang malimtan. Ang uban magpaanod na lang sa bulog, magpada sa hangin, sa pamasin nga ang tubag sa mga pangutana nag-utaw-utaw sa panganod. Silay, naunsa ka? Naunsa ka? Ngano ba ng Ginoo? Ha? Papadri daw! Ngano laki, ngano ang Ginoo? Kisigaan ko siyang mga tao! Lurat ang matang Ginoo! Lurat! Tanawan mo, Padri! Buwang yun! Makalagot! Ikay buwang! Silay, wa kasigaing mata Ginoo. Kay bultura man na. Ang atong Ginoo, isan may ngunyana. Aw! Mas hindi ay tinuusa. Alawan ay tumulurat iyang matag, gipanot, di ay Papa Jesus. Di ay butod imo yan, Papa Jesus. Butod, pinoptik-tikon, tik-tik. Uy, butod yan, Papa Jesus. Papa te, pikon ang tiyan. Butod ang tiyan sa Ginoo, makalagot. Ay, gabut. Ikaw ba? Buang ka. Ikaw may buang. Ikaw buang. Gusto na basta. Imo nang tubayan. Yung mga kang may diferensya na sa pang-isip. Makalagot ang gudre. Unya, isa may buang ninyo duha karon. Silay, ato tas gawas. Kay aron maayo pagpanglimpyo ni Berto din simbahan. Hapit na bang misa? Hagdit na ka, Padre? Tanaw sa sini? Sige, ang itas gawas, ang itas kumpahon. Magpahayahay ka. Magdit pa ba? Sus! Hindi palang kabuang eh. Buang. It's good morning. Ipatawag ti ka kay naamang ko na dungog nga report gikan sa ato ang crisis intervention unit. Doon ako nitulong ka bata gikan sa probinsya, gihatod ko no police diri sa atong opisina. Duhaan ni nila 6 years old, basig kaluhan ni uni ang usa murag 8 years old.
So, i-check lang, kay niingon to sila nga murag nilayas ni, gikan sa ila kay gimiltrato kuno sa iyang amahan. So, magsuon ning tulo, madam? Yes, Ides, sigon sa maguwang katong 8 years old bitaw, kanang igsuon ni sila. Unya, murag duda ko kaluha gali ni kay duha sila kabuok 6 years old. So, nidangop sila sa police kay nang hits man lagi sila. Nya it's very kind for this katong ilang nasakyan. Idala gid sila sa police station. I think somewhere in Talisay or Minganilla ba to. Nya ang police na maoy naghato diri sa atong opisina. Sensitive ni siya kaayo Ides nga kaso. So, I want you to be the case manager of this. So, can you please conduct verification and assessment so we can give appropriate intervention para aning mga bata. Yes, madam. By the way, madam, nakahinumdum ka adtong Claire, katubi taong bata na to nga nawad na sa iyang mga parents. Doon na natay advice atong head office sa Manila nga doon na nay prospective adoptive parents nga gustong musagop niya. Unya, palihog lang kong check atong mga documents nga kung gisubmit nimo kung okay na ba to. Yan na ang picture sa prospective adoptive parents ni Claire. Tanawa ka excited na kaayo sila nga mo-adopt sa bata. Sus ka ngayon nila no? Sakto gyud na match gining bata sa ilaha kay ang features pareha gyud sa ilaha. Excited kay sila, madam. Excited mong gali ko. Dalian ni ha pag-prepare ilahang papers para nga ma-adopt din ang atong bata. Okay, madam. Madam, ako ba? Pwede kayo mo adapt og bata? Unsaon nimo og mag-adapt ka nga single pa man ka, di ba? So ang purpose nato sa adoption nga magdako ang bata nga normal ang yang family setting, ay papa, ay mama, ug mahimo na pa yung mga igsuon. Unya na lang pag-adapt, pag minyo sa because the child cannot be readopted, remember? Natay palisian na. Nya panalitan og mo adapt ka nya single pa ka karon. So ang man sa bata na nimo, karon og maminyo na ka ay saon naman lang mausabi mo apelyido. Nya ang bata usbo na po ni mo apelyido sa bata, that child cannot be readopted. So ako pa nimo, og interesado jud ka nga mutabang to any child, no, nga available. Nya di pa ka ready nga magminyo, mo apply lang usa ka pagka foster parent, maybe a foster mother, that way you can help, no, sa pagkuan sa bata, sa pag-atiman sa bata. Madam, what if pagbuot sa Ginoo nga di ko maminyo? What will happen? Can I keep the child? Di ta katagaan sa panahon, bata pa ka, maminyo pa unya ka, may in love ka, di ba? So, I don't suggest you go into marriage if you're not prepared. Akong suggestion sa pagkakaroon, if you really wanna help, apply lang sa lagi pagka-foster parent, no? Pagka-foster mother in particular. That way, makaingon ta nga, makabatsyag ka unsaon pag-amuma sa bata, at the same time, maka-feel ka how it is to be a mother. Thank you, madam, sa imong advice. Unya. Ako na niyang andamon tong mga papers ni Claire aron mapadali na to ang adoption. Sige, okay. Very good. Mag-expect ko, ha? Okay. Father, doon na ito tuyo mo. Sige, likod. Managinod ako ni mo, Father, muli ko sa probinsya. Suman magud sa pagkamatay sa akong mama. Duha ka adlaw ra ko dito, Father. Udi ay tuod, no? Usa naman ay katuig sukad na matay ang imong inahan. Kadali ras panahon. Unya, unsa man? Doon na kay kwarta diya para pamilite. Doon na pa may noon, Father. Jason, nakadayag ako sa imong pagserbisyo sa simbahan. Gani, dako ang akong paglaom nga ugma damag mahimong kausab na usa ka pari. Ug mo sunod sa ako ang mga gimbuhaton dinhi sa simbahan nga akong sundan. Mo ni akong damgo, Father. Gani, kagunay na akong mabati ang tawag sa Ginoo diri kanako. Nalipay ko nga kasing-kasing ang imo ang pag-alaga disip sa Kristan, Jason. Dako sa akong pasalamat niyo, Father. Sukad na matay akong inahan, ikaw na nagsuporta nako. Ug ikaw sa nagpamatan ako kunon sa matarong. Dako kaya nga akong pagsalig nimo, Jason. Gani, ako nang di-arrange ang pagsud nimo sa seminaryo sunod tuig. Nakikitain taong kong benefactor nga mo'y mutabang kanimo. Salamat, Father. Makalaom ka nga di ka na kong pakyason. Ayaw pagbuhi sa Ginoo, anak. Dili ka niya pakyason. Yes, Father.